Sukle. O palit makaon. Beren ka rin ng tambal eh. Ikapalit ya. Ipalit. Dos 30 adlaw. Oh, dos lain adlaw. Saba. Ade deh. Ikat deh. Atau ikat ah. Loh. Iki tubag ha, punta na si papa, sukle ay mong ipalit makaon ha. Ha? Garab-garab ka. Ano naman si mga nadula na yung kurta? Sukle sa yung papa. Usaran yung pas relax. Kaya gipat niyo ka, oh. Pila de beliton dai? Tuwa, to. Bilangan. Siguro mo nang iyang lamo Eh, na siya. kasi siglamoy, oy. Ayun siya nga, ay ko makaon ya dudo. Okay, kwarta. Yan yung papa ni mo. Lah. Be, bye-bye mga daddy, be. Bye-bye mga daddy, bye-bye. Bye-bye, kabe, bye-bye. Bye-bye din. Tubang nus ko, be. Bye. Adlog aja. Wakai choice part, dam ka, be. Bye-bye lang mga daddy, bye-bye na, muli ito. Bye-bye. Bye-bye din. Bye-bye. Hilaki lang. Hello. Hilaki lang. Bye-bye mga daddy, be. Yes, uli na. Yes. Bye-bye. Bye-bye lami. Amin, please lami, please. Yes. Oh, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye din. Flying kiss, be. Flying kiss. Sebalak ay. Bye-bye lami, bye-bye. Bye-bye ba? Kahang ba na? Kung ba na? Sama mani, asa mani ha ba? Kani? Yo, what's up, my hapon siyang tanan ni Hawaga. Duhan lang ka adlaw, Pasko na no? Doon lang kayo ma, kung pinaskuhan niya ma ha? Ma! May pinaskuhan na? Pusta na ako pinaskuhan? So, duhan lang ka adlaw mga kanon, Pasko na kayo no? So karon kanay, another day, another life, another blessing. So karon hapon na ta ni matahon. Ganiha ko ni mata, pero karon ko ka punat og nilingkod mo ko dito sa Igbaw. Sa storya nila ni Bujol. So, kadugay tawa nakabuhat balik vlog no, hapit naman si man nakapin ko. So karon usa sa isen sa Pasko ni mga guys, ang pagpanaygon no. So dito hangkad juga niya manaygon mi pero si Bujol na balima kay dako ko tiguan ko siya para manaygon. So dahil mga bata dito pero base no madayon sila niya uban tag panaygon no kapil sa inyo ang kanang usa sa tradisyon sa mga Pinoy mga ano ang caroling no. Karon paabot na sa tamang gabi. Nga rin mga pagpadong paniod to no. So paat na mong tubig ni Inday. Kaya nakita mi ni gagang makino niya iya kung gagad nga mo adto pulis yang trabaho kadto dito sa kwan. Yang kwan niya di man musugot si mama nga adto ko ha. Ko siya ko kay di siya musugot nga mo sideline ko dito. Sama na ni pagkuno. Ha? Guba na. Ano? I-open Sama na. Log into another account, find your account. Sama na. Time na ay. Guba na naman. Loh. Ayuy. Loh. Siman Loh, tayo out na. Tayo guba na naman. ba na may YouTube ba? Gamake, pasensya kayo kay ako musugot ako dito pulis sa imo ha og kuan. Sa imong turno dito sa Tambayan no. Kami siya trabaho dito, dishwasher, sa assistant cook. Sa karong adlaw lang unta niya kay kapoy ako sa itog, pero di masugot sa mga maga, pasensya kay ga. Ara na sa kunukos balay. Maga. Among saging oh, nandiri na mo nga sud subay. Pana gabi na sa mga ganon niya. Nagsabot sa mga bata dito ganiha nga manaygon ngaron, uban ko sila, ako lang ubanan so. Akong gingon alasay so mapagpalasay so. Metag na ron sa dito niya, puro panihapon pero tisingan og adto kay basta nagpundok na ron sila. Asal drada ga? Usap mga ga. Lah, Nox. Opay mga kidos dire? Ha? Opay mga kidos? Para dudong ra. Apa dai uban bedo? Apa dai? Lah. Asa may kantahon nimo? Kuan maran, Merry Christmas raman. Merry Christmas ra tanan. Kana? Ganlas ba? Jinggambel raman. Jinggambel sa Merry Christmas. Merry Christmas. Taog. Jinggambel, og katunggang jarin, isa to kan jarin. Sadya. Oh, sasadya. Sasadya. Sasadya ni takna ah. Drum para baik ko. Teh. Ya maksud an mama dak.
pasaka mas dugo tanan. Anemic mong pag BP no. Humba og munggos man ning taas ko nga dugo mga ga. To taas nay otro ay nagisa nagkuan ay. Sakang rabis ay. Nakaus ko ma? Ha? Kita ra tanan. Baydo. Hey mga vlogger, mga una taog Chicken Joy. Sa Baydo, Kinkin, Markjan, Titing. Grab, kamu ra? Mag-meeting sa ta sa atong buhaton sa may kantahon to kay bawo sa kantahon. Kasadya. Kasadya na lang. Mag-meeting sa ta. Sige. Meeting sa ta. Kasadya. Eh, Yan ang kita ko. review ta sa sabot be. Sa sabot to. Una. Dili makatawa. Oh, kaduha. Makatawa, dili mahadlok. Kaduha. Dili mo wow. Katulo dako nang tingog. Oh. Ya ang last kay Kamuray. Kanta. Kamuray magbahin ha. Oh. Ako inyong videographer. Tara magkanta ha. Ha? Tara magkanta nyo kaya kanang hatag mag-base na sa inyong performance. Ano nga yung kanta? Asa ha? 1, 2, 3, go. Bagay, ya. Oh, kanta. Ang tagbalay nga masanay. Oh. Ay, katawa na. Kata ng Pasko. So, Merry Christmas. Happy. May Pasko. Lah. Uy. Ayaw, uy. Kus ka tingog, uy. Ang babae. Ang meeting ba ano? Sa una nga, bata pa may. Hindi may mawo, mga gam na igon. Pero marag uwo, guys. Pero okay na, bata pa itong kauban. Mas may bata kaubanan kaya di pa kayo mauwaw. Sabot na sa sunod kang tao, no? Gi, bunal git. Ayaw, ayaw. Terus nga, terus nga. Nah, una-una ta sa layo. Hoy. Una-una ta sa layo. Nanon mo. Ako din ang ingon. Sakto na padung ta uli. Gira na. Hatag lang sila ay. Share your blessings, biya. Pasko man. Oh. Ay, katawa lagi. Sorry. 2, 1, 2, 3. 2, 1, 2, 3, go. Ay, katawa. Kon mo, Jod. Eh. Ano ka bang ano? Ay, katawa lagi. Ay, katawa. Wish you a Merry Christmas. Wala ako, no? Balik ka. Balik. 1, 2, 3, go. Pero mauraya mong nakita. Thank you. Ay, katawa lagi no. Gamay kay no kay katawa man mo. Ay, katawa. Ikaw na kay lingkon kami friend. Believe ko sa imo. Ye. 1, 2, 3 geburakan. Terus yun. Sayo gyapon mo pero formal ha kay ilabi ng cup. Pero ang sayo ilang cup pa. Let's go. 1, 2, 3 attack. Munggi.
1, 2, 1, 2, 3, go! Nahurot ng energy mga ga, naluya ng sugod na. Duka naman eh. My friend, nagaligton mo ka, my friend. Ruksa, no? Nagkakay balay na agian mga ga. Dako na ko na nag-agi mga bata. Kusga tingo, goy. Dugay kayo muna daw. Dugay kayo muna daw ng balaya. Sige be. Pakitain sila my friend. Usaha my friend. Largoy my friend. 1, 2, 3. Sige my friend. Pero nga ay. Okay. Kusga ba? Ay, mo go. Wala energy. Urot na. Kita ko pagkapaak na ko sa kilid. Ala nila rin si. Di ala. Ingkit akong tiloy. Da. Silvi nasa kinit diri. Ang 5. Ang 5. Lagin. Sugo lagi tangan ko di ana. No? Ana lagi largong Ungkoy. Dara. Kinit nakaano. Dara. Kiding kalit pagkapaak. Nabot gudin siya din. Lah, home na pon. Tatay ko di. Dara. Ikaw niya na si gudin. Nasa ko din. Bahin. Naratol ko. Tanan bahin og tarong ha. Inyo ha tanan. Ikaw lang. Gusto mo. Gusto solve. Sakto ra pagabahin. Di lang patas no kay papel ang uban sinsiyo. Kumain ni kamot kan ako. So, ulit na may mga gano niya. Ako Mga siya. Tapos may panaygon kay na-scattered dito na paakan kog dogi dito. Dugi ra. Pero ang ingon sa tagiya nakakuan na paakan ko kay Rabis. wa ko na tirabi kay vaccinated ilang iro. Pero kulba aya mo gamay. Pero kulba aja pong kay wa may booster. Unsa kay metabo sa kuan mga sunod adlaw si Bakko na playo. Wala nang metabo. Daog tanan eh. Basta kay Daog dan. Gapo kay hey, kami. So, that's all for today mga ka. See you. Hope ko makita sa sunod akong vlog, no? Alinaw ka mo ang sunod video. So, that's all for today. Bye. Bye. You. Bye.